Maayong buntag mga kapobre, so karon kay murag simisagbuto naman ang atong palibot, so ato sa sanang silhigan. So mao ni karon para ma-exercise pud ang atong lawas kay para layo ta sa sakit. Pero dili pud ingon nga dili ta magkasakit, layo lang sa sakit. Kay siyempre tanan hindi mawala ang sakit. So mao ni karon mga kapobre. Hinahinay tag panilig diri sa atong mga palibot para limpyo pud tanawon. Ug na po moabot nga takabalo gikan mga bisita di makaingon nga limpyo-limpyo pud gamay. Actually di lang kay limpyo basta kay ang ingon nga limpyo-limpyo lang gamay, silig-silig gamay. Okay na na. Napoy kakahulog mga daw. Oh no. Okay, pag mo natog silig sa unahan, napoy nahulog sa likod, silhigo na sad. So mo na ni karon ang lisod pero okay lang na mga kapobre, mas gwapo nang nay mga kahoy nga mga tanom kay bugnaw sa palibot tapos dili igang mga kapobre. Muna karon nga paningkamutan ginato ng makatanom ta ani mga bulak-bulak kuno og mga kaning mga kahoy, mga sagbot kay mo may makadala sa kabugnaw sa palibot. So muna karon so nahuman-human ra gid siya. Pangitaan nato og asa padapitag na ay mga siligonon. So dala pud exercise ni siya mga kapobre. Mo nang naka paningkamot og panilig kay kita nato nga daghan na kay sagbot ug kaning mga yuta pud nga kinahanglan kuhaon na diha sa mga nangahulog ng simento. So ato po nang kuhaon diha mga kapobre para limpyo gid siya tanawon. So diha lang ko taman. So mayong buntag sa inyong tanan mga kapobre. Dagan kay salamat.